Buhat Kapitulo 21. Nanamilit kami kanila og unya migikan. Midiretso kamig lawig paingon sa Kos. Sa pagkasunod nga adlaw, miabot kami sa Rodas og gikan didto mipadayon kami sa Patara. Didto may sakayan nga moadto sa Fenicia, busa na nakay kami. Sa didto na kami sa dapit diin nakita na namo ang Sipre. Milawig kami sa habagatan ni ini paingon sa Syria. Mikawas kami sa Tiro diin midunggo ang sakayan aron pagdiskarga. Sa nakita na namo ang mga magtutuo didto, nagpabilin kami uban kanila sulod sa usa ka semana. Pinaagi sa gahom sa espiritu, gisultihan nila si Pablo sa dili pag-adto sa Jerusalem. Sa natapos na ang panahon sa among pagpakig-uban kanila, mipadayon kami sa among panaw. Silang tanan uban sa ilang asawa ug mga anak nanguyog kanamo ngadto sa gawas sa syudad ug didto sa baybayon nang luhod kaming tanan ug nagampo. Unya nanamilit kami sa usag-usa ug misakay sa sakayan samtang sila na mauli. Mipadayon kami sa among panaw gikan sa Tiro ngadto sa Tolimaida. Didto gihimamat namo ang mga kaigsuunan ug nagpabilin kami uban kanila sulod sa usa ka adlaw. Sa pagkasunod adlaw, migikan kami og miabot sa Cesarea. Miadto kami sa balay ni Felipe nga usa ka ebanghelista ug didto kami miabot. Si Felipe usa sa 7 ka tawo nga gipili didto sa Jerusalem. Siya may 4 ka dalagang anak nga nagsangyaw sa mensahe sa Dios. Samtang didto kami sulod sa pipila ka adlaw, miabot gikan sa Judea ang usa ka propeta nga si Agabo. Miduol siya kanamo og gikuha niya ang bakos ni Pablo. Unya gigapos niya sa bakos ang iyang tiil og kamot ug miingon, "Mao kini ang gisulti sa Espiritu Santo. Ang tag-iya ni ining bakusa gapuson sa mga Hudiyo sa Jerusalem sa ingon ni ining paagiha, ug itugyan nila siya ngadto sa mga dili Hudiyo." Sa among pagkadungog niini, kami ug ang uban nga didto mihangyo kang Pablo nga dili na lang siya moadto sa Jerusalem. Apan mitubag siya, "Nganong naghilak man kamo ug naghatag kanakog kaguol? Andam akong mabilanggo ug bisan patyon pa ako didto sa Jerusalem tungod og alang sa Ginoo nga si Jesus." Dili gayud namo siya kapugnan. Busa miundang kami sa pagpugong kaniya ug miingon, "Matuman ang pagbuot sa Ginoo." Human niini, giandam namo ang among mga butang ug migikan kami paingon sa Jerusalem. May pipila ka mga tinun-an sa Cesarea nga nanguban kanamo ug ila kaming gihatod ngadto sa balay ni Mnason nga maoy among abutan. Si Mnason taga Sipre ug siya usa sa unang mga magtutuo sa Ginoo ni adtong dapita. Sa pag-abot namo sa Jerusalem, gidawat kami sa mga kaigsuunan sa dakong kahinangop. Sa pagkasunod nga adlaw, si Pablo miuban kanamo aron sa pagpakikita kang Santiago, ug ang tanang kadagkuan sa iglesia mitambong usab. Nangumusta si Pablo kanila ug gisuginlan niya sila sa tanang gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Hudiyo pinaagi kaniya. Sa nadungog nila kini, ilang gidayeg ang Dios. Unya ilang giingnan si Pablo, "Nasayod ka, igsuon, nga may linibo ka mga Hudiyo nga nahimong mga magtutuo og silang tanan mainiton nga nagtamod sa balaod. May nagsugilon kanila nga ikaw kuno nagtudlo nga ang tanang Hudiyo nga nagpuyo sa mga nasod sa mga dili Hudiyo kinahanglan magsalikway sa balaod ni Moises og nga dili natulion ang ilang mga anak o pasundon pa sa mga pamatasan sa mga Hudiyo. Siguro gayod nga makabalita sila nga aniya ka na. Unsaon naman niini karon? Mao kini ang angay mong buhaton. Adunay 4 ka tawo dinhi nga may panaad. Kuyog kanila og apil sa ilang paghimo sa seremonya sa paghinlo og bayre ang ilang magasto. Unya makahimo na sila sa pagpakiskis sa ilang ulo.
Niining paagiha, ang tanan masayod nga dili tinuod ang ilang nadungog mahitungod kanimo, kun dili nga nagtuman ka sa balaod ni Moises. Apan bahin sa mga dili Hudiyo nga nahimong mga magtotoo, amo na silang gisulatan mahitungod sa among hukom, nga kinahanglan nga dili sila mangaon og bisan unsang pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios, o sa bisan unsang dugo, o bisan unsang mananap nga tinuok, og sa paglikay sa salawayong pagpakighilawas. Unya, gidala ni Pablo ang mga tao ug pagkasunod nga adlaw, gibuhat niya ang seremonya sa paghinlo uban kanila. Miadto siya sa templo ug nagpahibalo kung kanu sa matapos ang panahon sa paghinlo aron maghalad na ang matag usa kanila. Sa naghinapos na ang 7 ka adlaw, may mga Hudiyo nga taga-lalawigan sa Asya nga nakakita kang Pablo didto sa templo. Gihulhugan nila ang mga tao aron magkagubot o gidakop nila si Pablo. Unya naninggit sila, "Mga taga-Israel, tabang kamo! Mao kining tawhana ang misuroy sa tanang dapit aron pagtudlo sa mga tao batok sa taga-Israel og sa balaod ni Moises og diining templo. Og karon nagdala pagayud siyang mga tao nga dili Hudiyo nga ni sa sulod sa templo og nagpasipala diining dapit nga balaan." ila kining gisulti tungod kay nakita nila si Trofimo nga taga-Efeso nga kuyog ni Pablo sa Jerusalem, ug abi nila gidala siya ni Pablo didto sa templo. Mikaylap ang kaguliyang sa tibuok syudad ug nagdinaganay ang tanang mga tao ug gidakop nila si Pablo ug giguyod ngadto sa gawa sa templo. Ug gisirhan dayon nila ang mga pultahan sa templo. Sa diha nga patio na unta nila si Pablo, ang komandante sa kasundaluhang Romanhon nakadawat og balita nga nagubot ang tibuok Jerusalem. Diha-diha, ang komandante mikuha og mga opisyal ug mga sundalo ug midali sila pag-adto sa katawhan. Sa pagkakita sa mga tao kaniya kuyog sa mga sundalo, miundang sila pagkulata kang Pablo. Miduol ang komandante kang Pablo ug gidakop niya si Pablo ug gipagapos sa duha ka kadena. Unya nangutana siya, "Kinsa man kining tawhana ug unsa bay iyang nabuhat?" Apan nagkalain-lain ang tubag sa mga tao. Tungod sa kaguliyang sa mga tao, wala makatino ang komandante kung unsa gayod ang nahitabo. Busa gisugo niya ang iyang mga sundalo sa pagdala kang Pablo ngadto sa kampo. Sa pag-abot nila sa hagdanan, napugos ang mga sundalo sa pag-alsa kang Pablo tungod sa kabangis sa mga tao nga nagsunod ug naninggit. "Patya siya!" Ug sa ila na untang isulod si Pablo sa kampo, miingon siya sa komandante. Mahimo bang makasulti ako kanimo? Ang komandante mitubag, "Makasulti ka day Grigo? Dili day ikaw katong Ehiptohanon? Nga sa dili palang dugay, mial sa batok sa kagamahanan og nangulo sa 4,000 kaarmadong mga rebelde dito sa mga dapit nga awaaw?" Si Pablo mitubag, Usa ako ka Hudiyo, na tao sa Tarso sa Cilicia, ug nagpuyo sa usa ka dakong syudad. Kung mahimo, pasultiha ako sa katawhan. Gitugutan siya sa komandante. Busa mitindog si Pablo sa hagdanan ug gisinyasan niya ang katawhan sa paghilom. Sa nahilom na sila, miingon si Pablo kanila sa pinulungang Hebreo. Buhat Kapitulo 21. Nanamilit kami kanila og unya migikan. Midiretso kamig lawig paingon sa Kos. Sa pagkasunod nga adlaw, miabot kami sa Rudas ug gikan didto mipadayon kami sa Patara. Didto may sakayan nga muadto sa Fenicia, busa na nakay kami. Sa didto na kami sa dapit diin nakita na namo ang Sipre, milawig kami sa habagatan ni ini paingon sa Syria. Mikawas kami sa Tiro diin midunggo ang sakayan aron pagdiskarga. Sa nakita na namo ang mga magtutuo didto,
nagpabilin kami uban kanila sulod sa usa ka semana. Pinaagi sa gahom sa espiritu, gisultihan nila si Pablo sa dili pag-adto sa Jerusalem. Sa natapos na ang panahon sa among pagpakig-uban kanila, mipadayon kami sa among panaw. Silang tanan uban sa ilang asawa ug mga anak nanguyog kanamo ngadto sa gawas sa syudad ug didto sa baybayon nang luhod kaming tanan ug nagampo. Unya na namilit kami sa usag-usa ug misakay sa sakayan samtang sila na mauli. Mipadayon kami sa among panaw gikan sa Tiro ngadto sa Tolimaida. Didto gihimamat namo ang mga kaigsuunan ug nagpabilin kami uban kanila sulod sa usa ka adlaw. Sa pagkasunod adlaw, migikan kami og miabot sa Cesarea. Miadto kami sa balay ni Felipe nga usa ka ebanghelista ug didto kami miabot. Si Felipe usa sa 7 ka tawo nga gipili didto sa Jerusalem. Siya may 4 ka dalagang anak nga nagsangyaw sa mensahe sa Dios. Samtang didto kami sulod sa pipila ka adlaw, miabot gikan sa Judea ang usa ka propeta nga si Agabo. Miduol siya kanamo o gikuha niya ang bakos ni Pablo. Unya gigapos niya sa bakos ang iyang tiil og kamot ug miingon, Mao kini ang gisulti sa Espiritu Santo. Ang tag-iya ni ining bakusa gapuson sa mga Hudiyo sa Jerusalem sa ingon ni ining paagiha, ug itugyan nila siya ngadto sa mga dili Hudiyo. Sa among pagkadungog niini, kami ug ang uban nga didto mihangyo kang Pablo nga dili na lang siya moadto sa Jerusalem. Apan mitubag siya, Nganong naghilak man kamo, ug naghatag kanakog kaguol. Andam akong mabilanggo, ug bisan patyon pa ako didto sa Jerusalem, tungod ug alang sa Ginoo nga si Jesus. Dili gayud namo siya kapugnan. Busa miundang kami sa pagpugong kaniya ug miingon, Matuman ang pagbuot sa Ginoo. Human niini, giandam namo ang among mga butang ug migikan kami paingon sa Jerusalem. May pipila ka mga tinun-an sa Cesarea nga nanguban kanamo ug ila kaming gihatod ngadto sa balay ni Mnason nga maoy among abutan. Si Mnason taga Sipre ug siya usa sa unang mga magtutuo sa Ginoo ni adtong dapita. Sa pag-abot namo sa Jerusalem, gidawat kami sa mga kaigsuunan sa dakong kahinangop. Sa pagkasunod nga adlaw, si Pablo miuban kanamo aron sa pagpakikita kang Santiago, ug ang tanang kadagkuan sa iglesia mitambong usab. Nangumusta si Pablo kanila ug gisuginlan niya sila sa tanang gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Hudiyo pinaagi kaniya. Sa nadungog nila kini, ilang gidayeg ang Dios, unya ilang giingnan si Pablo, Nasayod ka, igsuon, nga may linibo ka mga Hudiyo nga nahimong mga magtutuo og silang tanan mainiton nga nagtamod sa balaod. May nagsugilon kanila nga ikaw kuno nagtudlo nga ang tanang Hudiyo nga nagpuyo sa mga nasod sa mga dili Hudiyo kinahanglan magsalikway sa balaod ni Moises og nga dili natulion ang ilang mga anak o pasundon pa sa mga pamatasan sa mga Hudiyo. Siguro gayod nga makabalita sila nga aniya ka na. Unsaon naman niini karon? Mao kini ang angay mong buhaton. Adunay 4 ka tawo dinhi nga may panaad. Kuyog kanila og apil sa ilang paghimo sa seremonya sa paghinlo og bayre ang ilang magasto. Unya makahimo na sila sa pagpakiskis sa ilang ulo. Niining paagiha, ang tanan masayod nga dili tinuod ang ilang nadungog mahitungod kanimo, kundili nga nagtuman ka sa balaod ni Moises. Apan bahin sa mga dili Hudiyo nga nahimong mga magtutuo, amo na silang gisulatan mahitungod sa among hukom, nga kinahanglan nga dili sila mangaon og bisan unsang pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios, o sa bisan unsang dugo, o bisan unsang mananap nga tinuok, og sa paglikay sa salawayong pagpakighilawas. Unya, gidala ni Pablo ang mga tao ug pagkasunod nga adlaw, gibuhat niya ang seremonya sa paghinlo uban kanila.
miadto siya sa templo ug nagpahibalo kung kanu sa matapos ang panahon sa paghinlo aron maghalad na ang matag usa kanila. Sa naghinapos na ang 7 ka adlaw, may mga Hudeo nga taga-lalawigan sa Asya nga nakakita kang Pablo didto sa templo. Gihulhugan nila ang mga tao aron magkagubot ug gidakop nila si Pablo. Unya naninggit sila, Mga taga-Israel, tabang kamo! Mao kining tawhana ang misuroy sa tanang dapit aron pagtudlo sa mga tao batok sa taga-Israel og sa palaod ni Moises og diining templo. Og karon nagdala pagayud siyang mga tao nga dili Hudiyo nga ni sa sulod sa templo ug nagpasipala diining dapit nga balaan. ila kining gisulti tungod kay nakita nila si Trofimo nga taga-Efeso nga kuyog ni Pablo sa Jerusalem ug abi nila gidala siya ni Pablo didto sa templo. Mikaylap ang kaguliyang sa tibuok syudad ug nagdinaganay ang tanang mga tao ug gidakop nila si Pablo ug giguyod ngadto sa gawa sa templo. Ug gisirhan dayo nila ang mga pultahan sa templo. Sa diha nga patio na unta nila si Pablo, ang komandante sa kasundaluhang Romanhon nakadawat og balita nga nagubot ang tibuok Jerusalem. Diha-diha ang komandante mikuha og mga opisyal ug mga sundalo ug midali sila pag-adto sa katawhan. Sa pagkakita sa mga tao kaniya kuyog sa mga sundalo, miundang sila pagkulata kang Pablo. Miduol ang komandante kang Pablo ug gidakop niya si Pablo ug gipagapos sa duha ka kadena. Unya nangutana siya, Kinsa man kining tawhana ug unsa bay iyang nabuhat? apan nagkalain-lain ang tubag sa mga tao. Tungod sa kaguliyang sa mga tao, wala makatino ang komandante kung unsa gayod ang nahitabo. Busa gisugo niya ang iyang mga sundalo sa pagdala kang Pablo ngadto sa kampo. Sa pag-abot nila sa hagdanan, napugos ang mga sundalo sa pag-alsa kang Pablo tungod sa kabangis sa mga tao nga nagsunod ug naninggit. Patya siya! Ug sa ila na untang isulod si Pablo sa kampo, miingon siya sa komandante. Mahimo bang makasulti ako kanimo? Ang komandante mitubag, Makasulti ka day Grigo? Dili day ikaw katong Ehiptohanon? Nga sa dili palang dugay, mial sa batok sa kagamahanan og nangulo sa 4,000 kaarmadong mga rebelde dito sa mga dapit nga awaaw? si Pablo mitubag, Usa ato ka Hudiyo, na tao sa Tarso sa Cilicia, ug nagpuyo sa usa ka dakong syudad. Kung mahimo, pasultiha ako sa katawhan. gitugutan siya sa komandante. Busa mitindog si Pablo sa hagdanan ug gisinyasan niya ang katawhan sa paghilom. Sa nahilom na sila, miingon si Pablo kanila sa pinulungang Hebreo, Buhat Kapitulo 21. Nanamilit kami kanila og unya migikan. Midiretso kamig lawig paingon sa Kos. Sa pagkasunod nga adlaw, miabot kami sa Rudas ug gikan didto mipadayon kami sa Patara. Didto may sakayan nga muadto sa Fenicia, busa na nakay kami. Sa didto na kami sa dapit diin nakita na namo ang Sipre, milawig kami sa habagatan ni ini paingon sa Syria. Mikawas kami sa Tiro diin midunggo ang sakayan aron pagdiskarga. Sa nakita na namo ang mga magtutuo didto, nagpabilin kami uban kanila sulod sa usa ka semana. Pinaagi sa gahom sa espiritu, gisultihan nila si Pablo sa dili pag-adto sa Jerusalem. Sa natapos na ang panahon sa among pagpakig-uban kanila, mipadayon kami sa among panaw. Silang tanan uban sa ilang asawa ug mga anak nanguyog kanamo ngadto sa gawas sa syudad ug didto sa baybayon nang luhod kaming tanan ug nagampo. Unya nanamilit kami sa usag-usa ug misakay sa sakayan samtang sila na mauli. Mipadayon kami sa among panaw gikan sa Tiro ngadto sa Tolimaida.
Didto gihimamat namo ang mga kaigsuunan ug nagpabilin kami uban kanila sulod sa usa ka adlaw. Sa pagkasunod adlaw, migikan kami og miabot sa Cesarea. Miadto kami sa balay ni Felipe nga usa ka ebanghelista ug didto kami miabot. Si Felipe usa sa 7 ka tawo nga gipili didto sa Jerusalem. Siya may 4 ka dalagang anak nga nagsangyaw sa mensahe sa Dios. Samtang didto kami sulod sa pipila ka adlaw, miabot gikan sa Judea ang usa ka propeta nga si Agabo. Miduol siya kanamo og gikuha niya ang bakos ni Pablo. Unya gigapos niya sa bakos ang iyang tiil og kamot ug miingon, Mao kini ang gisulti sa Espiritu Santo. Ang tag-iya ni ining bakusa gapuson sa mga Hudiyo sa Jerusalem sa ingon ni ining paagiha, ug itugyan nila siya ngadto sa mga dili Hudiyo. Sa among pagkadungog niini, kami og